What's up guys? May buntag, good morning. So ang time check na to guys kay hapit na alas 10. So dahil dito ron may skala mo ang gisakyan pailigan yan, iskala sa kuwan amis-amis. So nga to namin sa iligan po padong uyawan ko gabi yung barkuha guys kay grabe puso-puso mig maayo sa mga bawod o pusog kayong hangin pupuan pag yun ayita sa bitaw ni mo biyahe-biyahe tag bagyo-bagyo no. So paning laraya diri sa akong gidaan guys mao ni ang nangakuan gabi mga waksit ni ganyan alam mo nga kuan sa hangin ang anak ya tubig na sulti hindi niya hagi urot ito ba dong ito bintahan tunga kaya murag parang sila pero ako pa wala po ay katungos katugnaw kayo 2 oras ako tug ay tano para po experience mo biyahe bagyo yan ako biyahe bagyo mo biyahe na tayo bagyo sa tuwang panarbaho ano yung panguan ang tag-buhi sa tuwang pamilya kumbati na kita gaginod ano eh lupad na silang kuan lupad na silang mga higdaanan pero yung mga gamit ako ang kabunan nabasa niya yung mga kuan building machine bukat-bukat lagi ni sa to ang daning welding machine may nagtagaan ta sa itong amo anig pang kuan tawagan ni ang ginagmay lang god pang kuan ba diba? Suod ng unos dire sagpay ng ano puro bilik power bank no guys so pag inabot sa iligan guys nagbiyahe pa so So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naabot na gini sa pier guys, sa Iligan. So, naab
na ni pero ng barko nagpastada pa sa ilang mga damyo. Kumpa naman ng bere oh. Ha? So, mara na guys, thank you for watching guys, no?